usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Maigsoon, kumusta mo? Niyata sa atong tulumanon. Pahiyom ta para sa paghimaya nato sa Diyos, nga ang Diyos magagahong, mayo, ubisan sa kalisdanan o katalagman ang iyang mga bukto nagsapwang ka nato. Niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko, o doon na may pinulungan sa balaang kasulatan, balaang kinaadman. Nagingon nga, non potest enem Deuteronomium non veritas. Bisan pag usa ka daghan sa imong pagkatarungan kung dili na tinuo, dili na magkabaro. Murang kamatuoran atong barugan si Kristo mo ang kamatuoran. Juan 8:31-32 ang akong nga pulong mo ang kamatuoran. O akong mga pulong mo ang kamatuoran makaluwas ninyo sa Juan 8:31-32. Kung matod pa sa Salmo 119:160. Ang imong pulong o Diyos, lunlun kamatuoran, o mulagbas kinis makatuigan nga walay katapusan ang imong mga pulong. Maiso nagdapit may ninyo sa pagpaminaw, paglantaw ni atong tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko din sa Cebu Catholic Television Network. Niya atong pasalamat sa Ginoong makagahom sa tanan, nga niya pata sa atong pagpaambit. Salamat sa Ginoo nga atong Santo Papa Pope Francis nga kaduhan na maigo sa dagko kayong operasyon pero kaluoy sa magagahom bakod sa tanabang sa ospital o may naglawas. Andam na siya sa paghangup o pagdawat sa mga imbitasyon sa lalay mga nasod nga gustong magpaduaw kaniya o agad sa iyang katakos o panahon. Salamat na. Salamat sa ta sa atong arsobispo yang excelensya o si Serofia Palma nga daghan kang iyang ipakalat sa Archdiocese of Cebu ang labing ulahim o ang Caritas, Cebu Caritas, kaniya to di Armanado Holy Cathedral. Giagda sa atong arsobispo kada parokya doon ay Caritas. Kaya sa kada parokya doon namang yung mga kaigsunan nato nga naligis sa mga katalagman, kasakitan, labing minus na ay mapanahon nga si risitahan ng bata si Dr. Puroy Kapalitog Tambal na ay mga mas stranded din sa Subo nga maglisod pagpauli way kapliti way makaon kadadlaw Caritas. Unya gipadaghan sa atong arsobispo yang excelensya si Serapia Palma ang mga parokya kay dunay mga parokya nga bagong natukod itong mga katauhan nga layo kay sa dakong simbahan. Kung ay parukya, doon ay simbahan, doon ay mga pare na makapahinomdom sa pagtulunan sa kaluwasan, ang Ebanghelyo ni Kristo, o sa mga tuburan sa grasya sa kaluwasan, mga sakramento ni Kristo. Mao nga, salamat ha, na doon ay daghan ng mga parukya. Huwag yun niya kalimti ang pagtukod o sab o house for the aged priest, mga pare nga idarana, doon na ay mga sakit, kinanglan nga tumbasan sa mga pasalamat sa ato mga pagampo tagan sila taas pang lugwes kinabuhi
o sila gigam sa inadlaw pagkaon, mga tambal, or magpabilin sila silang highest apostolate. Ngala na itong the apostolic ways of greeting and glorifying God by our sufferings. Nga itong pag-antos, makahatag-tag himaya sa Ginoo. So, pasalamat sa taan ni Bishop Robin Labaho, Kabanyero Labaho, na naila siyang pagkamahigalaon, buhutan ligdong niya. Niya itong Agosto 19, nagsaulog siyang suman sa pagdawat niya sa pagka-ubispo, auxiliary bishop, kaabag sa itong ubispo, sa itong pasalamatan si Medifil, Bishop Medifil Bilyones, nga namasayin sa Mandawi City. Huwag sa mga pare, sa lalayang parukya. O ganoon niya upan ako, si Brad John Purka, niya po si Rudy Rakasa, di tamalimot pagpasalamat sa itong presidente sa Cebu Catholic Television Network, Brad Dudong Lemchua, iyang kapikas terdayan, nga giyabagan niya mga kalisdanan para maligun yun ang apostolado sa television, Cebu Catholic Television Network. Niya ito siyang pasalamat sa mga staffers, kuyog, tapang niya. Kunyari ito maglangan, mga iksun, ato na yung paminaon, pag-una si Brad Rudy Rakasa. Salamat, Brad So. O manghapon sa tanang ginatong mga televiewers, kutob sa maabot nining mong Sibya, labi na giyudiha sa Sityo Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nina ni Luis, Antumo Abing, Saning Laraga, o ni Marjorie Ankinit Rakasa, maayong paglantaw ka na itong tanan. Karon Balsok, aritas kasulatan Balsok, dini sa Sirak 38, Sudling 4. The Lord created medicines from the earth. An insensible person will not hesitate to use them. Ang Ginoo mo'y nagbuhat sa mga tambal gikan sa yuta. O ang usa ka tawo nga but-an dili magukon-ukon sa paggamit niini. Sirak 38:4, klaro gayo nga ang Ginoo mo'y nagbuhat niining mga tambal. Sa Ezekiel 17:19, the sovereign Lord says, "Assuredly, I am the living God. I will punish him for breaking the treaty which he swore in my name to keep." Ang Ginoong Diyos nag-ingon, "Ako, buhing Diyos, busa, silutan ko siya sa iyang paglapas sa kasabutan nga iyang gipanumpaan sa akong ngalan." Klaro kayo, Ezekiel 17:19, ang Diyos nag-ingon, "Ako, buhing Diyos." Sa Jeremias 10:10, sa maayong balita, Biblia, nagka na yun, "Ikaw, Ginoo, mao ang matuod nga Diyos, ug buhi ka hangtod sa kangturan." Klaro kayo, Jeremias 10:10, ang Ginoo day buhi hangtod sa kangturan. Akong pangutana ni Brad Sok, nga naman Brad Sok, nga ang ubang mga pari, nga kaparian, niingon man yun nga, God died literal, ang uban. Palihok ko nung kupatinawa ni Brad Sok. Salamat kayo, Brad Rudy, sa imong paikin pagkutlo sa tudling sa balang kasulatan ngayon. Hindot kayong ibutang sa atong kalag. Ako magbuhing Diyos. Huwag ako Diyos hangtod sa kangturan. Kutlon, Brad Rudy, duha ka teksto sa Ezekiel 17:19, ilabi na sa Jeremias, "Uluhan Diyos, tudling Diyos." Nga ang Diyos na ang kahimtang niya sa pag-immortal. Ang balang dugma naging unsan nga, God possesses the absolute immutability forever. Nga ang Diyos naghupot sa usa ka kahimtang nga dili mausab hangtod sa kangturan. So, muna, nga ang Diyos dili mausab. Pero, na may mga kaiksunan na to, Brad Rudy, God or divine person died literal. Nga ang atong divine person, but sometimes si Kristo, second person, namatay, God, tinuod yung namatay. Muna nga, sana ito paglalis nila nga mga tinugyanan, mga pinyalan ba dito mo lalis nila. Ang ato lang mo, tandi ta
sa mga pulong sa kamatuhuran nga ngayon sa natong respetahan. Naibaw ito, Brother Derby, nga si Kristo, si Jesus nga itong Ginoo, Diyos nga nagpakatao. Mabasa na sa San Juan 1, yeah, versikulo 1-3, nga sa kasinugdanan, mauna ang pulong. Ang pulong kauban sa Diyos, o kining pulong Diyos, o nagpakatao siya, nakita na ito, nga mao si Kristo. Sa ito pa si Kristo, Diyos, nga nisulog og dagway sa tawad. Munang true man and true God. O niya, balang kasulatan, Brother Rudy, nag-ingon nga, ang Diyos dili mamatay. Sama sa siya mong ibasa ganina. Pero nag-texto nga, ang Diyos dili mamatay. Asa mabasa na sa libro, sa sulat, o sulat ni San Pablo, 1 Timoteo 1:17, siya nag-ingon, ikaw, Diyos, nagmando sa katuigan, ngulay katapusan. Ikaw, Diyos, Espiritu. Ikaw, Diyos, dili mamatay. Ikaw, Diyos, bugtong na dili mamatay. 1 Timoteo 1:17, 1 Timoteo 6:16. So, nagkanang bugat kayo. Ikaw, Diyos, bugtong na dili mamatay. So, it does not will come any exception of any kind of death. Dili ta makatag og exception nga dunay laing kamatayon nga ikapahit sa Diyos nga patay sa Diyos. Kay mamatay ng Diyos, dili na dyan Diyos sa road, kay forever man, immortal man. So mo na nga atong hinumduman nga si Jesucristo Diyos. Ngayon man ang atong Diyos, Pablo, sultihi ang mataw ha. Sultihi nga si Kristo Diyos. Suwat na. Suwat San Pablo. Nasa 1 Tito 3:15. Kaya nagpaabot kita sa bulahan ng paglaong pagpadayag sa atong dakong Diyos o mangluluwas nga mo si Kristo. So si Kristo Diyos. Ya, San Pablo, sige mo itong pamino. Kaya musulti man Ginoo. Sulti Pablo ha. Nga ang Diyos dili mamatay. So suwat San Pablo. Nga 1 Timoteo 1:17. Ikaw Diyos Espiritu. Ikaw Diyos dili mamatay. Ya, iya mag-i-premise nga si Kristo Diyos. Pusa si Kristo, dili mamatay. Pero nagsulob ma siya, Brother Rudy, yung pagkatao, nga gigamit sa Diyos Amahan kining pulong na sa Hebreo 9:22. Nagingon sa Hebreo 9:22, kay maunin pagtubos sa Diyos, nga pinaagi sa dugo, ipaagas, doon ay pasaylo sa sala. Huwag way dugo, nga ipaagas, huwag pasaylo sa sala. Yeah, sa notes on the words of the Bible, nagingon dito na if you come across the word blood regarding Christ, it does mean the humanity of Christ, not His being God. Nga kung makatagbo ka sa Biblia nga na ay Diyos, pulong, nga dugo, nagpasabot na sa pagkatao ni Kristo, dili sa pagka-Diyos. Kaya ang Diyos may dugo, Espiritu man. Di mo malansang ang Espiritu. Malansang na niyong Espiritu. Di mo ganang malansang ang tubig. Ay lang isod plastic. Di ko takalansang sa tubig. Labi ng Espiritu. Di na ito malansang. So, kadtong gilansang sa krus si Kristo, nga doon ay kinaiyas pagka-Diyos nga mamatay, o doon ay kinaiyas pagka-Diyos nga di mamatay, o doon ay kinaiyas pagka-tao nga namatay. Musa ang usa ka dakong bantugan kayong Council of Trent sa libro pahina 52. Nagingon, sabi ni siya pa, diha sa kahimtang ni Kristo doon ay dili magmamatay. Magpabilan na dili mamatay. Diha sa kahimtang ni Kristo doon ay kahimtang na mamatay. Nga muna yung pagkatao, magpabilan ng mamatay. So in English, what in Christ is impossible remains impossible. And what in Christ is possible remains possible. Kanang possible, mamatay. Impossible, dili impossible ka na bang imposible ba? Impossible, dili mamatay. Unsay kahimtang ni Kristo di mamatay, di na mamatay. So mo na, brother, mutubang na sa pangutana ni mo nga, kung ang Diyos, dili mamatay. Pero na matay, mabasa, nga imong gikutlo, nga sa katapusang pong ni Kristo, amahan ko, sa imong kamot, itugyan ko ang akong Espiritu, huwag nabugto yung ginhawa, huwag namatay. So namatay ang Diyos. Muna nga. Muna lisom na mo. Pero kanang iyo nga, gitugyan niya ang iyang kalag o Espiritu
nagpasabot na siya ang pagkatao. Kay ang Diyos, Espiritu man. Ngayon, itugyan pa mo yung Espiritu nga, daan naman ang Espiritu. Busa, itugyan niya ang iyang kalag. Nga mo ang Espiritu mo nang kamatayon. O nanas pa lang kasulatan. Ngayon, iyang pagka-Kristo, Espiritu, di mamatay. Asa mabasa? Nasa San Juan 12:34. Nasa Hebreo 7:24. Nga si Kristo nagupot sa pagkadili mamatay hangtod sa hangtod. Kaya iyang pagkapare, wala may katapusan. Pero sa 1 Pedro 3:18, ah, namatay sa siya. Asa mabasa sa 1 Pedro 3:18, yun nga, si Kristo namatay sa tawhanon nga kinaiya. Pero buhi siya ganun na si Espiritu. Ngayong Espiritu miyanto ganun sa bilangguan sa makalan. Ngayong giwalihan sa mong Espiritu ni Kristo ang bilangguan sa makalan. Dili kayo ang prisuhan mo giwalihan ang mga priso ba? O no, Pedro 3:18. So, klaro na, kang namatay diya sa cross ang pagkatao ni Kristo. Pero diha ang presensya sa second person, which is God, which is forever. O sa ang pagkamatay ni Kristo sa pagtubos na ito, adunay bili nga magkatubos kalibutan, kaya diha manayan Diyos. Iyang pagka-Diyos. Atong paminawon si Brad John Porca. Da, salamat, Brad Chok. Mayong hapon niya punas tanan, belated happy birthday nitong Sunday mo nitong birthday. Niya ni Monsignor Kasarin, magsunod ay nining imong programa. Belated happy birthday po Monsignor Patricio Alcasarin sa iyang edad nga 95. Niya si Brad looking nulinggo nagtan-aw karon sa iyang pangutana. Ang iyang pangutana, Brad Chok, nagingon nga wa ba dahil ang nasod niya itong panahon na nga ang hisikat nga nasod ang Ehipto raman. Unsa may itong ikatubagan na niya ikang kaduhang pangutana iyan ikpada din eh, kaya naglibog siya na. Nagingon nga numan nga si Moises wa man makalahos sa yutang isaad sa Ginoo dito sa Kanaan. Kinirang pangutana nga ipada din ni Brad Chok kay naminaw man sila rong dito sa Mabulok, labi na diya sa Marigundon na Lapu-Lapu City. Kaya salamat. So, world history tells us that the only nation during the time of Moses which was considered a nation which is strong and very highly educated is Egypt, or was Egypt. While ang nasod sa kalibutan nga gila nga malamon sangkap sa kaibalo kinadman sa agriculture, science. In fact, it was from Egypt that the first calendar was produced, 4,242 BC. Unang kalendaryo. Himo niya na ang mga Egyptian. Nakita niyo mong isa ka bright ng mga tuhana. Yan katong triangle, katong portilisura ng mga ton, brother. Huwag ko'y mga crane. Huwag mga engineer niya to. Pero nga ito, matod pa nga, the greatest wonder of the natures done by the Egyptians, the pyramid. Muna nga, muna ito bags mong tana itong migo ni mo, Brad John Purka. Niya, si Moises o si Aaron, gisuon, wa kalahos si Moises, gisuon ni Aaron. Nga naman kay, niyabot mong panahon la pagduda nga, kabot pa baka kita sa yuta sa saan? Nga nagkaanam naman ang mga tao, kahilis, kalisod sa panaw, niya nagsaligla sila sa milagro kada adlaw katong mag-uwan og tinapay mana. Man-o. What is this? Muna nga lang mana sa Hebreo man-o. So, muna nga, dili malipay ang Ginoo ang mahimuot nga ang all the trust given by God to Moses, the power, the knowledge, the wisdom, and the bravery almost lost in Moses. Muna yung Ginoo nasugdan niyo ang imong pagpangulo sa katawhan ako. Pero dili kakabot sa yuta sa saad ang Kanaan, mamatay ka. So muna yung rason nga, wala siya kabot kay niyabot ang daos, niyabot ang una-una mga kalisdanan, muna doon natin yung kalisdanan, di kita magduda ka, na ang Ginoo, way problema. Ayos na, basta masalig, masandig ta niya. He's all powerful, he's all merciful, and he loves us tremendously. Muna tutubag sa ikaduhang pagkutahan na. Balik tani, Brad. Rudy Rekasa. Salamat pag-usab, Brad Chok. O maayong hapon. Pag-usab sa tanan yun na mga televiewers. Kutub sa
mabot nining atong mga sibya, na binagyudya sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City, nila ni Ronnie Reyes, Elmer Sabiliano, og ni Dondon Ansani Rakasa. Maayong paglantaw ka na itong tanan. Karon Bratsok, aritas kasulatan Bratsok, din sa Sirac 38-9. My child, when you get sick, do not ignore it. Pray to the Lord, and He will make you well. Anak, kung masakit ikaw, ayaw kinipasagdi, pag-ampo sa Ginoo, og ayuhon kaniya. Sa Usya 5:3, nagkanayon ang kasulatan. I know what Israel is like. They cannot hide from me. They has been unfaithful and their people are unfit to worship me. Nasayod ako sa Ephraim, ug dili makatago kanako ang Israel. Ang Ephraim wala magmatinud-anon, ug ang katawan sa Israel dili natakos musimba kanako. Sa Isaiah 10:16, nag-ingon na sab ang Ginoo, the Lord Almighty is going to send disease to punish those who are now well-fed. Busa ang Ginoo nga labing gamhanan magpadalag sakit aron pagsilot sa mga maayog lawas. Padad ang tagsakit sa Ginoo Bratsok, unya iyaras ang ayuhon sa Sirac 38:9. Paliw ko nung batinawan ni Bratsok, wa ba ni magkasumpake Bratsok? Ang kasulatan sumala sa Isaiah na yun nga ang maayo o ang dautan gikan sa Diyos, ang kahayag o kangit-ngit gikan sa Diyos, ang maayo o ang kadautan gikan sa Diyos. Yan naman sa Deuteronomio 32:4 nga ang Diyos hingpit nga maayo, ang tanan niya mga paagi hingpit nga maayo o dili siyam kayo magdautan. Yang ano naman yung sulti ni Brad Rudy nga na may kadautan nagikan sa Diyos o sa balaang mga pulong sa kasulatan nga kangit-kit o kahayag gikan na sa Diyos, ang kaayo o ang kadautan gikan na sa Diyos. So nagsambog din yung Ginoo buhay espada ini na itinarong na siya dinautan ang dinore kanang susgutan ni Rudy nga kadautan mao nang mga punishments Ginoo. Nga bisan ang mga matarong maangin kay bagyo gyud di mamingon ng hangin pilion ko ni mga maldito ha mapil ang mga buutan. So nana sa Jeremias 27:17 nga kon magsubra na gyud ang kasalanan sa mga tao, ana pa nako ipagawas ang silot sa mga sakit nga lisod ayohon. Nailain katalagman sa kainit, ya, uwan, baha, kagutom, gira, ipawag, ipabotan ko. Tungkol kayo nagsubra ng ilang kasalanan. Siya mo nang sabot nga, magpadakog dautan. Dili na dautan nga regarding morality because God is pure, clean, and sinless. Dili siya padaha nga suguon tayo pagpagasa. Kundi lang buot sabot, iyat ang padadaan o mga silot nga mamadlong ka na to aron nga kita magbagos itong kinabuhi. Doon ay usan din ni Ibradron nga pahibawas Ginoo na sa Sirac 14:30. Ako ang Diyos. Mulipay ko kung kamumugalagad ka na ko. Apan kung manudlo na mugsayop bahin ka na ko, when you teach erroneous teachings regarding me, I will punish you. Ha? Pinagana ko ng mga tao. Lipay ko, nagalaga na ko. Bosa, ikalipay ko, hiyatan na kong himayaan ninyo. Pero, kung kamu, nga kong isugo, magtudlo, nagsayop, may tungod ka na ko, silutan ka. Iyon ang Ginoo. Huwag kay katungod sa pagsupil ka na ko sa magmingong Ginoo. Ako Diyos magawa, magkoy sinugdan, magkoy katapusan. Di man ko mamatay. Kay Espiritu man ko. Ngayon niyo kong patiyon. Inyong tudluan mga tao pagpatay Diyos. Dili kayang Diyos di na mamatay. Di na mamatay niya. Masa may makuha na itong patyo na itong Diyos? May kong tap, hindi ka rin sa tao, no? Labaw pa mas Diyos kayang tao. Mahimo man nga. Barok. Pero ang buot pa sa buot nga, patyon sa tao ang Diyos sa pagpanudlo.
Muna yung Ginoo, mas pagpanudlo man. O kung magtudlo mo sa iyo, may tungkol ako, silutan tamo. Panudlo. Naas bala ang kasulatan. Ako Diyos, dili ko mamatay. Huwag kusunod na nuwi katapusan. Salmo 90, verse 2. Pero magsugod na panudlo nga, kanang divine person, Diyos na siya, pero namatay na siya literal. O sa mga literal, tinuod yung namatay, nawadaan yung ginhawa, nawadaan yung kusog. Uy, dili na Diyos. Sa Fundamentals Catholic Dogma, page 44, God possesses absolute immutability. If there is a kenosis kon giving up of life, it refers to man, not to God. Ang Diyos nagkupot sa usa ka kahimtang nga dili mausap. Kung makabasa ka nga ang Diyos namatay, dili na kamatayon nga ikapahamtang si Diyos. Ang buot sa buta na, namatay ang tao, pero dili ang Diyos. Kenosis refers to human nature, not as God. So muna itong hinumduman maduli nga peligro nga manudlo tag bakak kay di malipay ang Ginoo na. Itudloan na itong mga tao nga sayon na ni pagpildi ang Ginoo kay mapildi man, mamamatay man. Sabi yung Ginoo. Bitaw, atay mo ko, we shall teach ourselves nothing to gain in ourselves to gain upon God when we destroy the true nature of God, being spirit, being immortal, dili mamatay. Yang non to mamatay, gitudloan na itong mga tabi, tabangin mi kay patyunan na itong Diyos. Hinoon na yung tagna na nga, peligro ba? Pero tagna man na, pero matuma na kay mamayiging yung Ginoo. Roma 1:23. Maubot ang panahon nga doon na yung mga tao nga guyuro nila ang Diyos sa kahimtang sama sa tao nga mamatay. Ang kahimtang sa Diyos hindi mamatay, guyuro nila ngadto sa kahimtang sa tao mamatay. So, dili ka na katumana na nga nanay manudlo nga ang Diyos nga di mamatay, himuon nga sama sa taong mamatay. Balik lang inuha na malitso. Mara nga, mag-amping ta. Ya, doon na ba'y daghang nindot nga pagutana atong pabuton, pero sa pagkakaroon, atong lantaon, kining may nagdanong kayong paibaw. May isun balik ta sa atong tulumanon doon natin social concern nga palipay pasalamat na to sa mga maligdong buutan malagaron sa mga servant leaders sa social concern. Ang Talisay City, mapasalamaton kayo, kinaghanan, nga to sa LGUs, meaning the mayor, vice mayor, the councilors. Kay siyam ka mga katungdanang buluhaton sa pagpalambog pagpanalipon sa katawahan sa Diyos. So, sa ka-LGO sa Talisay City, uban sa mga LGOs, nga siya man eh, ang pag-amuma sa mga youth kika sa taguangkan hasamtang magtubo o gisangkap sa education. Sa Talisay doon ay Talisay College, way tuition fee, way bayad. Ya, ang health sa Talisay pa dayon yun na ang Southern Medical Center Talisay City at muna atong hospital sa district maso dito ang kabus parihan nato nga wag tayo kapalit og tambal ang may tabo mo nga free ang tambal free ang doktor kung maso ta sa Talisay Southern Medical Center magiya ang environment kasapaan kadagatan kakahuyan gi panigong kuha gid sa mayor nga mapanalipdan labi na nating labay o mga dinaminita o kanang pagputol sa mga kahoy's bukid mo dailo sa mga baha o mga bato nga to sa katawan. Yeah, business friendly. May galaon para sumusod dito para pag tukod o patigayon nga legal o moral. Welcome na sila, matagpas mayon. Peace and order. Ang mayon nag-ilis rin og bagong hippie sa pulis. Ilis sabton nga way na himo tong ni Halin o ni Balhin na saglaing kining lungsod o siyudan ba. Pero nakita magod nga nanay nagkihul-kihul sa nagliyok-liyok ng mga mamaligya gidiling drugas. Ang mayor concern na nga kinaglan mahunong gina. Livelihood, diya sa lagtang Talisay na ay this the school of different courses. Ya, mga infrastructure, dagang kayo, mga barangay halls nga nagubas bagyo, ipayo niya.
ang James Talisay nga na hunong tungod kay na nuwaspasing tungod sa audit, tukod og dako kayong James nga nindot kayo na sa ground sa Talisay City. So, nagyod ang calamity preparedness. Ang mayroon nakadawat o labing dako nga award gikas national government, kanang seal of good governance. Niya, langkop sa mga tabang niya, ang Congresswoman Rhea Gulyas, ganyan tugid sa mga lungsod o siyudad na sakop sa 1st District. Ganun pag-apod sa mga proyekto nga ikatabang sa mga kabos, kugihan kayo. Unya laing bulig niya mao Vice Mayor nga ligdong buutan mapamsanon matinabangon kayo. Nga mao si Chuy Asnar kapadana siya mga fire extinguishers kanang birthing table uban pa nga magkamit yun sa mga 22 sa barangay. Mapamsanon og maluluyon kayo ang iyang pagtabang sa mga kabos. Ya. Kuyog sa niya ang mga konsyal nga nakiusang yun sa mayon si Digol Gulyas, one of the councilors. Sila si Maning Cabriana, Rudy Cabigas, Gumpagumangkon, Danny Caballero, si Gail Restauro, Chairman's Committee on Peace and Order, si Ferdi Rabaya, Lister Daan, si Lito Bacaltos, Attorney Rocky Bass, Ofi Ilanan, Inday Osipina Consyal, Magdi Dilatori. Muna mga councilors of Vice Mayor nga usara. Tinabangay, aron nga ikaabot ang mga proyekto sa mga kabus sa Talisay City. Mauna nga salamat ha, sa gobyerno nga sama niya na. Pero niya may duha ka mga kauban na itong mga may masakain na silang mo alagad sa pulong sa Ginoo, si George Turfilo sa mga sharers na to, sa Catholic Faith Defenders o si Barinas, Carlo Barinas, preacher sa Catholic Charismatic Youth Groups. Murao na to si Carlo Badenas. Daghang salamat, Ratsok. Maayong adlaw ka ng Ratsok. Og sa atong mga suki, ingating paminaw, og tikanaw nining atong programa, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Niya, sa dili pa kumangutan na Ratsok, greetings na ko kanunay sa among pari, sa laray si Father May Katama, Father Dodong Milgaso, o kanimo Brad Michael Bronze Arandaki Hinting, maayong pagpaminaw kanatong tanan. Ang akong pangutana, Bradsok, may tungod ra dinhi sa Lucas 2, versikulo 22, Bradsok, ako ng basahon. Og sa pag-abot na sa panahon, alang sa pagpaputli kanila, sumala sa kasuguan ni Moises, ang bata ilang gidala sa Jerusalem, aron ihalad niya ngadto sa Ginoo. Kini nga teksto, Bradsok, nga si Maria miadto dito sa Jerusalem aron pagtuman sa pagpaputli. Ang akong pangutana ra ni Bradsok, kita mangu, Bradsok, kitang mga Katoliko nagtuo magyuta nga si Maria putli mangyud siya, Bradsok. Putli mangyud si Mama Mary, wa gyud say sami, wa mangyud say mansa. Ang akong pangutana ra ni Bradsok nga nganong mituman man si Mama Mary ani, Bradsok, sa pagpaputli nga si Mama Mary putli namang yun siya, Bradsok. Hugaw ba din siya si Mama Mary, Bradsok, kay nagtuman man sa pagpaputli, palihog ko ang pagpatinaw, Bradsok. Ang buot pasabot niya na Mother Mary, Virgin Mary is very obedient kay usama na katuluman nun nga kung ang babae, mga anak usa ka babae, doon ay mga napugupat ka adlaw nga mo submit sila sa nganlan natong ceremony of purification o mawasan ng batang lalaki. Doon ay ang inahan mo ato gyapon sa templo pag-submit sa law of purification. It does not mean that Mary is tainted with sin. Wala ang kasabot nga si Maria na tandog sa sala, na hiccup sa sala, wala. O paano nagpakita nga she is a Jewish woman and she is very obedient to the law of Moses. Okay? They must be ang tanan ng mga Hudyo, Jewish woman, tuman gyud sa balaon. Mo nagpakita lang si Maria, buutan gyud nga bisag wa siya buling sa sala na cleansing or some that ceremony for purification. She is obedient runner. Mo na atong katubag sa pangutana, nyari din ta ni Brad George to refill. Salamat, Bersok. May hapon kanimo nya.
may hapon ka na itong tanan, ilabi na sa itong mga televiewers nga kanunay nga nagsunod na itong programa, ilabi na sa online viewers sa FB. Ito may soon nga naglantaw ka ron. Nga akong greetings diya sa akong asawa niya sa Molbual Cebu, si Lourdes Ferrer Torifil nga naglantaw ka ron niya. Greetings po na ko niya Ate Arlene Garcia Cagadas diya sa Poblasyon Hitapi Buhol. Nga kanunay po na siyang naglantaw. Nga akong greetings po diya sa Medellin, diya sa Bitnil, Medellin, Cebu, sa mga Lumbab family o sa mga Munato. Nga greetings ni Gika ni Roni Lumbab na karunay po nagsunod niya itong programa. Basok, sa dilip ako mangutan na Basok, ako sa ning ipahayag Basok, akong kaya nakakita mo ko sa mga gipang post Basok ba, regarding niya po ni sa Gadaid issue. Nga mo lagi Basok, muingon sila Basok, yung mga Gadaid literal group, muingon sila na ang mga obispo, mo lagi na gitulukan ako no, doon na ako no, order ka sa CBCP, nga mo na ako submit na ta. Pero nung hibuong ko Basok, kada obispo nga ilang interbiyon Basok, wag ko kakita bisag usa lang kabuk obispo nga nilitok nga niingon nga ang Dios namatay literal or the divine person died literal. Moro man akong ipangutan na nila, moro man akong gikon sa i-comments ko ba nga kung hunong na ko isa ko tiil isa ko gamot kay mao man kana inyong panudlo nga ang Dios namatay literal o divine person died literal, pakit ako video ayaw nang liter-liter lang ninyo kay ano man posible man nga ang katong obispo ni pirma nga wala siya nibasa sa inyo yung ipapirma nga libro. Ang ako diha, kay mao man ang inyong panudlo. Pakit ako o video nga ang obispo, nilitok gaya na ng three words ka ng God died literal. Si Bishop Bacani inyong interview, nahuman na lang yung tawa ng interview niyong Bishop Bacani, wag yung kadungog na yung si Bishop Bacani, God died literal. Divine person died literal. Ang gingon nito nga died, inisuman it yun. Amo man nga panudlo, sakto ba na, wa may mimusopa ka na. Ang inyong panudlo kay Gadaid man, Gadaid literal ka na yung three words. Nahuma na lang, wa yun. Nga si Bishop Bactol, ingon mo kay obispo man, sakop na si BCP. So kahit ba sa inyong panudlo, kaya ang inyong panudlo nga divine person died literal. Ginterview si Bishop Bactol, nga ni Alvin Gitamundo, na i-video na yung may kopya na. Di man na ma-edit ng video kayang tingog, kung sa ito ni Gawas, yung ba-ba-ba, o magyuna. Karong ginterview siyang Alvin, Bishop, it is the divine person who died. Sa itong bagay ni Bishop Bactol, it is not the divine person who died. Klaro kayo, balik-balik na, it is not the divine person. So klaro kayo nga ang mga obispo, wala yun mo uyon na ng inyong baruganan. Kung kamo'y pasultihon, kanang inyo hang tigpamaaba niya, o tigpamaaba ba ka siya kanang paria niya, mura naman siya muna itingog si BCP, nga ang divine person yun na matay literal niya, wag yun kung kadungog na doon ay obispo na nudlo, anak. Wala akong kahibugnan. Niya, ilang gamit gamito ang nga ni Bishop Palma, nga na ako na pirma na ikamanduan nga mauna. Pero nahibuhon ko kay katugyad to na mula ng Brasok dito sa opisina si Bishop Palma na gimi video ato, full video yun. Waman mingon si Bishop Palma nga, may tagmingon to siya nga, so ayaw na lang mo kari, sunod na lang mo sa akong gipirmahan dito nga gaday literal, kay nanarab ako gipirmahan dito, sunod na lang mo, ayaw na lang mo supak-supak. Wala yun, wag yung mana si Bishop Palma. Naagimi video dito, gihangup mi, nag-inistoryahan na sila itong Brasog, doon mga pangutan na gitubag niya. Wag yung kanungog si Bishop Palma niingon nga gaday literal. Ang giingon dito ni Bishop Palma, nga ang tao kung mamatay, ang iyarag yung kalag, ang yung espiritu dili mamatay, ang iyarang lawas mi at si Mintirio. Ingon si Bishop Palma, unsa na ka ang Diyos? Muna nga, klaro kayo ang video nito nga wala yun mag-iskot si Bishop Palma nga ang Diyos namatay literal. Mingon si Bishop Palma nga namatay na ang iyarang pagkatao ni Kristo. Pero may buong ka din na kung sila'y pasultihon, nanudlo ko si Bishop Palma nga ang Diyos namatay literal. Binuang manimuna nga maghinay tao niya. Ang ato, ang tinuod yun na ato yung istorya. Dili kayo magsigitag, imuhimuan ang mga pasiata. Daghan ba yung mutuon niyo, labi na pare ang musulti. Mulagi na nga ako, ang challenge na ko ninyo, padungga ko ka ng tingog yun sa obispo nga niingon ang Diyos namatay literal. God died literal. Kaya mo na inyong panudlo. Nga, muna Basok, nga, ang akong pangutan na Basok, regarding niya po na ning God died issue Basok. Diya sa Galacia 1:8 Basok, niingon si San Pablo, na kung doon na gani magwali, nga lahi isa mong giwali, bisag anghel pa na siya nagikan sa langit, matinunglo siya. Unsa ko nagingon San Pablo, doon na kayo magwali ha, bisag anghel. Sa kamo, mga pare mo, tao na ba mo, labo pag itong anghel ninyo. Pero ningo magisi San Pablo, bisag pag anghel. Kamo, unsara mo, ordinaryo ra mo nga pare.
ipatunglo magininyo sa Pablo nga bisag anghel nga manudlo nga lahi sa mong gitudlo ipatunglo karon basok. Unsa may panudlo ni San Pablo kay para makaingon ta nga dunay nanudlo og lahi sa ang gitudlo. Na sa 1 Timoteo 1:17, Roma 1:23, kag San Pablo man iyam na sinuwat iya nang panudlo unsa may giingon dito. 1 Timoteo 1:17, ang Dios kahayag nga dili maduol dili mamatay. Panudlo na San Pablo ha, nga ang Dios dili mamatay. Roma 1:23, ang Dios walay kamatayon. Mao ni panudlo San Pablo. Karon duna may mga tawo bersok nga nanudlo sila lahi sa gitudlo ni San Pablo. Ngano nakaingon tang lahi unsa may dili gitudlo nila? Ang ilang gitudlo, ang Dios namatay literal. Ang iya yung pagkasiya isip Dios, mao gyud namatay. Karon sukwahi naman sa gitudlo ni San Pablo. Unang akong pangutana bersok, ningon man San Pablo, kung dunay mga tawo nga manudlo nga lahi sa mong gitudlo, ipatunglo siya. Ako pangutana basok, kandidato ba ni tunglo ni mga tawana basok? Muna ako pangutana basok, ato ba ni sila tunglo? Kaya ipatunglo man. Kaya di lahi masok, lahi man ang ilang panudlo. Giklaro na lang, ingon sa Pablo, kung doon ay magwali, bisag anghil. Yan ka mo pare, ramo ordinaryo. Anghil magigingo, ipatunglo, magani. Yan ka na inyong panudlo, sukwahi mas gitudlo sa Pablo. Ang iyong gitudlo, ang Diyos namatay literal. Pero ingon sa Pablo, ang Diyos huway kamatayon. Muna ako pangutana basok, ang ngayon ba ni tunglo ni mga tawana? Paliwag ko pagpatid na obrasok. Ang atong tubag na nung George, si San Pablo na lang mo, sulti na sino, di na lang kita kay... Bueno, doon ako nakaplagan, that's really a fact. Whenever there is very official statement and concern for the public, usually it would be founded upon the hard facts. Abot ako ipasabot ng hard facts, doon na gyoy mga dokumento. Yan niya mong gyoy, kini ba? Ang Gaday Doctrine. Sa front page yun cover, maka paiknat sa atong pagpanabot, kaya nga mo din nga kining Gaday Doctrine. The Catholic Bishops Conference of the Philippines President and CBCP Doctrinal Commission endorsed by them. Kini Gaday Doctrine endorsed by the CBC Catholic Bishops Conference of the Philippines President og CBCP Doctrinal Commission. Now, murag na lambigit man ini by the name sa glance nato nga the Catholic Bishops Conference of the Philippines comprises the bishops of the Philippines nga ni-endorse, somewhat ni-endorse this muna, mutana ko, doon na ba'y hard fact, doon na ba mo ipapirmahan, yung assembly sa mga bishop nining tuig September 22 above and the date of the year is 2017. Naman posible nga magkatigom ang mga obispo. Pero that was a resist time katong gi padani Brother Ramon. With your respect, no? Di kong hatag apelido. Nga kining God died or God figurative died. Ang tubag ni Padre Lois Supan, God died literal gyud. Literal gyud. Noon ang pagtana ko kay gi involvement ang Catholic CBCP, Catholic Bishops Conference of the Philippines. Doon na pa sila ipada nga pirmahan ba? Doon ay questionnaire. Niya, mayuriya, ningon nga God died or the divine person died literal in his human nature. Pareha sa ipangayon ni George. Ngayon kung hard facts sana. Huwag yung kutagi. Ilan lang gidagit si Bishop Romulo Valdez sa pizza atuig na 2021, April 22. Just this yung pagbasahon ni mo ang endorsement ni Bishop Romulo Valdez. Wa siya kabasahan niya na yalang gitugyan sa usa ka obispo. Yan yung ni-endorse siya. So he did not read fully. He told us by his writing there was a bishop yang amigo na somewhat reviewed, pero there was no fact nga it was reviewed. Muna nga, sakto ng pangutana ni Don George Storyfield, nga doon na ba'y obispo nga nag-endorse with a statement nga, we agree with that, we approve that, the divine person died literal in his human nature.
ang divine person nga mao si Kristo nga Dios namatay gyud literal di siya ang tawhanon nga kinaiya. Amen. Unay pangutana. Og wa gyud ko tubaga. Mara nga magahinigun ma kung ison usa ka butang nga maingon nato importante kayo for the sake of the public consumption. It was a document. So it was somewhat backed or endorsed by the Bishop, Catholic Bishops Conference of the Philippines. So nungutan ako, was there any questionnaire? Ngayon yung giapod niya, gipirmahan nga mo ni, agreement ini, yes man ini. Nothing. Manam nga nigong makumagisyon, magbantay ta kay very subtle for this one. Sakto nang mag-sulti ni Dong George. So niya, himuan pag yun nila usa kalaing amendment. Anong ingo kong amendment? Kaya kining God died literal. Dugay na ning nasulbad. Gay, decision na na ni Cardinal Vidal. Nito po ni sa April 18, 2019. Dugay na kayo. Ito sa Tagum. Davao del Norte. Doon na ito hiniusang binayluay sa panahon sa convention. Niya, si Cardinal Vidal may pakanaog. Siyang desisyon ni iniisip masulbad. Ngunia, ito masawa na page 2. Sa mga kapidges. Ngayon din, tungod sa dugma sa Iglesia Katolika, giklaro kining deklarasyon. Magiklaro na. Naman ni samong na God, divine person died literal. Ang iyang ikutlo, dogmatic yun. Ngayon siya, Christ has suffered and died in his human nature. In his divine nature, he could neither suffer nor die. Sabi niya pa, si Kristo siyang pag-antos, namatay ang iyang tawhanon nga kinaiya. Pero ang iyang nature, divine nature, ang iyang pagka-Diyos, dili mag-antos o dili mamatay. Hinoon, all his sufferings, even the least, were of infinite value because human divine natures were united in the divine person of the Son of God. Pasabot niya nga, ang bisan unsa kagamay ang kasakit sa giantos sa anak sa Diyos, ng mga Kristo, dihaman ang pagka-Diyos ni Kristo, pero mabil sa kamatayon, kinidunay pili na way kinutuban alang sa tanang katawan. Muni ang iyang ipirmahan, sign, His Eminence, Ricardo Cardinal Vidal. Niya, authenticated and approved by, kana authenticated by Cardinal Vidal, laom kayo na kahulugan. Kaya unsa may meaning sa authenticate? Nga may meaning to make authoritative, give legal force or validity. Ha? So may meaning na kanang pag-authenticate, gihatagan og otoridad, gihatagan legal force og validity. Nawa siya masayop na karon, nasinayop naman. Kay doon ay usa ka Catholic Faith Defender National din ako nganlan, miadto sa atong kardinal. Niya iyang gipangayo unsa may iyang desisyon ni atong iyang reiteration siyang hukum si Cardinal Vidal. Nisuot mas Cardinal Vidal. Ngayon siya. I therefore would like to issue this clarification on the statement contained in the aforementioned Catholic Faith Defenders resolution to wit. Mone, kutlo. Iyan na ni pong Cardinal Vidal. Gisuot din ng one page. Nga gipatuo nga iyan ni Cardinal Vidal tanan. Ang Cardinal Vidal mingon, when Jesus died on the cross, it was his human nature which was subjected to death and not his divine nature. Inisaya. Amin isaya ni, ganihan na si Kristo nga namatay sa cross, iyang gitugyan ang iyang kinaiyas pagkatao. Namoy namatay. Pero dili ang iyang kinaiya o kahimtang sa pagka-Diyos. Huwag mamatay. Pero karon kay ugian ni Cardinal Vidal nga pahayag, nga naman nga sa di following paragraph, iyan naman gisupak. Tanawa? Supposedly, pero dili ni ka Cardinal Vidal. Is not to be understood as denying that it was a divine person who died on the cross. For our faith teaches us that Jesus has only one person. Then the divine person, the Son of God himself. Kanang isulti ni Cardinal Vidal nga, ang namatay niya ang pagkatao, dili niya ang pagka-Diyos, wa ni magnigar nga, kanang nansab doon, nga ang divine person yun, mo'y namatay. Oh, ganun siya. Ang iyong isulti,
nga ang namatay ang iyang pagkatao, pero ang iyang pagka-Diyos ang mamatay, gisupak naman kardinal. If this is really from the cardinal, no, this is not. Because the Cardinal Vidal, on this side, we know, very humble and very brilliant man. Yeah, unsa man ang tawhana nga, ang iyang gisulti mo naman iyang gisupak. Yeah, iya pag yung gisumpayan sa katapusang paragraph. Nga supposedly iya ni Cardinal Vidal gi-attribute nila. I therefore would like to admonish all Catholic faith defenders, save the members, to abide and adhere to the decision given by the Episcopal Commission and the Doctrine of Faith, which is the legitimate, competent authority to guide the faithful in doctrinal matters. Naibawa mo yung unsay unod ining Ecclesiastical Commission Divine Faith. God died literal. The divine person died literal. So, iyang giprubahan, ang wanya prubahe. Kaya iyang giprubahan mo naman eh. Nga si Jesus namatay diya sa cross. Huwag ang iyang tawhanon nga kinaiya, mo'y naulipon sa kamatayon. Wa maulipon sa kamatayon ang iyang kinaiya sa pagka-Diyos. Nga kining ECDF, Ecclesiastical Commission on Divine Faith, mao man iyang giduso ni Cardinal nga purbahan. Nga unod na mo man nga the divine person died literal. Tanawara. Kaluloy kaya nga itong arsobispo. Tele ni, pare tele nagtunol ni pirma lang. Pero ang iyang pirma nga ligon kayo, ang first letter niya nga naghukum na, tapos na. Kaya God died literal isyo. Tungod sa gisulti si Cardinal. Pero gilubag. Aron sa tuyo nga banhaw niya si Cardinal Vidal nga namatay na aron paghimog pamakak. Wa ba pa noon mamatay si Cardinal Vidal ato? Pero nagtuo ko nga. Ako naman pagtuo ha. Kaya giduso niya itong pare. Pero ang nag-agda, katong laikong nag-anam ining mong second letter. Which contradicted the first letter and judgment verdict of His Eminence Ricardo Cardinal Vidal. Masa may konklusyon na ito niya na, kamunlay mibaw. Ang usa kaligdong ang tao, ang nagsulting, at yes, kamatayon ni Kristo, namatay siya sa krus, ang iyang tawhanong kiniya namatay, pero ang iyang kahimtang sa pagka-Diyos o mamatay. Pero ang iyang aprobahan, ingo naman, nga kini aprobado ni, ako nang girekomendar, nga kanang gipahayag sa Episcopal Commission of Doctrine of Faith. Nga ang sunod ini, nga God, the divine person, died literal. So ang gihukman na nga, di na ba dawat, gipahukman ni Cardinal Vidal na dawat. Masama ni, pahulay sa kailinaw lang. Nilinimay lang gihin mo sa ating arsobispo. Doon natin yung dokumento ini. We have the first letter, the first Cardinal Vidal releases verdict regarding the God died resolution. Ya Catholic faith defenders pinirmahan niya. Ya kining sa kuana bag-o nang gipirmahan mao ni pagpakita nato nga igilubag. Ug mayo ba nang manglubag, may ba nang ang usa ka pahayag sa ta kataong butan. Ya pasupakon sa nimong taong butan sa gidili niya. I think that is not justice. That is not justice upon the Archbishop Pahulay Scalino. Ginoo manalangin ka nato. Ngayon sa niya akong dokumento. Dugay na ko na ngayon, hard fact. Itong tuig na akong gisgutan na nga mo ito'y pagtigom sa mga obispo, doon na ba sila'y question and answer nga, yes or no ba? Pero di siya kahatag na ako. Mayroon salamat kayo hinautunta nga we shall deal this problem regarding faith on the power of the Word of God. The Word of God says, the Lord is God is spirit and spirit cannot die. So salamat yu kayo. And just manalangin nato. Salamat as tumakauban Brad Rudy Prakasa, si Brad John Purka, si Dennis Barquez, atong galang batanon si Brad Carlo Badinas ug si George Turpel. Magining Mando Aquino. Salamat kayo. Tagbuta po ning atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Tagbuta po.